The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga atong limpyo sa atong kalag, pinagi sa sugid nining maong mga salang nabuhat nato ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us of our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, ang isyu nga imong giatuba ang dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31 nagaingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. The only way to get saved is by faith alone in Christ alone. O atong ipadayon ang atong gipangisgutan kagahapon may tungod sa mga punto sa doktrina, labot sa atong topic nga giuluhan og the protocol plan of God. Apan sa dili pag kita magasugod, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong kalag by giving you prayer or time to pray sa hilom nga paagi aron atong isugid atong sala o paghimog desisyon pagdawat kang Ginoong Kristo busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat nga buhay pa kami ning among lawas. Di mailan nga ikaw nagalihok pagyud ang imong plano sa among kinabuhi. Bani kami ning among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ni inihigayuna sa ngalan ni Ginoong Kristo kintanan namong giampo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, atong mga subscribers ug atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Atong ipadayon ang atong giisugutan bahin ining protocol plan of God kay mao pa man kini atong giduputan nga topic. Ato kanang giingon kagahapon o pipila ka mga adlaw ng labay nga we are studying God's Word agi kini og sunod sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon kini atong kalag. Pinaagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Hinumdumi katong atong memory aid. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Ayaw na nagkalimti. Study, learn, believe, apply. Mao ni atong slogan ingon nga mga Kristohanon. We have to study, kinahanglan atong tun-an, katunan, tuuhan ug atong gamiton sa atong adlaw-adlaw panginabuhi ang pulong sa Dios. Kay studying God's Word is one thing. But believing and applying the Word of God is another thing, right? Busa atong hisgutan nga kini nga atong gibuhat karon, we are redeeming the time. We are not wasting our time. We are redeeming the time because the days are evil. Na kana diha sa Efesios 5:16.
Sa Visayan nagaingon ka nagklaro kayo, ayuha pag-ayo paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Sayo na kita, you are a witness to the things that are happening in this world. There is social unrest, there are horrific incidents and disasters, labi na ni karong coronavirus nga pandemic sa tibuok kalibutan kini ni apektar unusual happenings all over the world. Na ay mga linog, na ay mga flash floods, na ay mga hurricanes, na ay unrest, catastrophes taking place in many parts of the globe. So, mao ni kini mao ni timailan nga unsa. Well, of course, this could be signs of the time and signs of the age. Kaya kini nga atong age, gitawag man ni gawas nga age of the church. It is also the age of apostasy. Nagkalayo na ang mga tao gikan sa kamatuoran. Ug mao kana nga labanan itong ikinahanglan na pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya we need more power karon. You know, we have accepted the fact that the greatest investment in life is not real estate or wealth, but unsa? An unbeliever's faith on the Lord Jesus Christ. Mao kanay mas labaw pa nining tanan. So akong balikon, the greatest investment a person can make in this life is to come to faith in Christ. Mao na nga this is the time for us to concentrate on the message bahin sa protocol nga plano sa Dios. Yes, it is true nga ang pulong sa Dios, ang mayong balita sa kaluwasan na ay gahom. There is power in the gospel. The same gospel that Apostle Paul preached, and the same famous mga evangelists like the late Billy Graham and all of those. The gospel has changed lives and saving souls today. Pinaagi lamang sa enabling ministry of God, the Holy Spirit. So, you as a believer, ikaw nga magtutuo, can share this same gospel message with your family and friends. Isang yaw, sulti sa labahin sa maayong balita sa kaluwasan nga imo nang nakatunan with the hope and prayer that it will lead them to the saving work of our Lord Jesus Christ, then eventually get saved. Now, nahibaw naman ka nga, kanong panahon na daghang mga mini nga midagsang, it's getting rampant nowadays. All over the world, nagkasamot ng kadaghan. Na mga atheist, na mga agnostics, nga naman, tungod sa unsa influence karon nga nagkagrabe. Og mao nga ato tong gisgutan mabahin now not to get deceived by false teaching. Ngini mga mini karon nga mga pagtudlo nga mikalat karon sa tibuok kalibutan. Mao ni ang objective ni Satanas, being the number one arch enemy of God, to blind unbelievers, even believers, to prevent them from studying God's Word, thus not grow in the Word of God. But ang tumong ni Satanas alang sa mga di magtutuo, mao ang unsa, to prevent them nga dili sila makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, kay eventually kung mugamit na sila sa ilang kabubuton, base nung sila kanang maluwas. You see, mao ni ang objective ni Satanas, to prevent believers from growing in the Word of God and to prevent unbelievers
from hearing the gospel and then get saved later on once they get positive to the gospel. So mao na, how not to be deceived? Mo itong tulo ka mga pangutana. Pangutana ay mong kaugalingon. What do I believe? Why do I believe it? Where is it found in the Word of God? Apan, ang labing efektibo gyud nga panalipod nimo nga dili ka mada sa mga paglingla ni Satanas, mao ang imong pagtuon sa kamatuoran. This is what we are doing. Magtuon ta sa kamatuoran aron dili kita maunsa mada sa mga mini nga mga pagtudlo. Kay eventually sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, maunsa manam-anam ug kaunsa pangsud ang mga kaalam gikan sa pulong sa Dios. Kaalam sa Dios kana. Huwag makalabaw sa kaalam sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. 1 Corinthians 2:16 po, mao kini ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. Hunahuna ni Ginoong Jesucristo. Hunahuna sa Dios kini nga atong gipangtun-an. Nga kini hunahuna sa Dios musud sa atong hunahuna ug mao na kani atong gamiton sa atong paghunahuna. Nga kita maga-function na ingon nga mga anak sa Dios. That's how we follow God's mandate. Igor tang nakasunod sa iyang mando. Ang iyang pagsangkap sa tanan natong mga gikinahanglan. Way kuwang ang pagsangkap sa Dios. Wala. Gawas pa, giyatagan kitang mga magtotoo niya ng 10 problem-solving devices. Napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Ang nag-una, yun niya na mo ang rebound. Ang imong pagsugid sa mga sala. Kay, sa diha nga musugid kita sa atong mga sala, homologeo, matud ba sa Grigong pulong, malimpyuhan kita o mahibalik kita sa pagkikambitay sa Dios o kita mapunan pagbalik sa Espiritu Santo. We are filled by God the Holy Spirit and we are controlled by God the Holy Spirit sa atong espirituanong pagkinabuhi. We have been telling you, and I will tell you again, that the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. And the only spiritual way of execution is by studying God's Word, growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, 2 Peter 3:18. Agi ka nagsunod sa mando sa Dios. Kini ato gibuhat, agi kini og sunod pagtuman sa kabubuton sa Dios. Huna-huna sa Dios. Pahimangno sa Dios. Kabubuton sa Dios. Tuyo sa Dios. Plano sa Dios. Nawasa pa man ka mangita nga naaman sa iyang pulong ang tanan nga atong gikinahanglan. God has never failed. Kita kanunay kitang kapakya sa panang Dios. Why pagkapakyas? Nagapadayon gyud siya pagsangkap sa tanan natong mga gikinahanglan ingon nga iyang mga anak. Kung ikaw dili pa magtutuo, dili ka pa mananak sa Dios. Mao nang dili ako maka address kanimo nga igsoon. Higala ka lang nako. Until and unless muhimo kag desisyon sa pagdawat sa kaluwasan. Once you respond to the gospel and believe on the Lord Jesus Christ, imong gidawat nga siya maoray manluluwas ug siya nagpakamatay dito sa krus tungod sa atong mga sala. Nga iyang gibayaran, siya ay mibayad, kay kituwatay kabayad. Asa man tagibayad? Siya giyod ang may voluntaryo. Mao kana, ang lintungan na giyod nga mensahe nga ang tao makaadto sa langit. That's the only way. Wanay laing paagi. Na I don't know kung saan ang inyong mga paagi dihang inyong
gituoan na panangakong gituoan mao nga si Ginoo Kristo ra mao ang paagi nga kita mahilangit. Unsa gisulti niya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Unsa man na? Unsa man niyo pagtuis ka na? John 3:3, unsa? Gawas kun ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makagitas kinariya sa Dios. Mao na nga kini atong gisgutan dinhi, dili kini ingon-ingon, mahinungdanon kini pag-ayo. O ato man tong biyaan kagahapon may tungod sa dadagatan sa usa ka tawo mohimog desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoo Kristo. Once a believer, always a believer. Once saved, always saved. That is covered by the doctrine of eternal security. God is not an Indian giver. What He says is true. Unsa iyang isulti, tumanon gayud niya. He keeps His word. Mao kana ang Dios nga atong gialagaran. Ug mao kini ang description nga akong gisaad kaninyo, ihatag kaninyo. Sa diha nga ikaw maluwas, tagalangit ka na. Okay? Wa ka na ipagpahambog. Igo lang kitang nagpaubos. Agi pagsunod sa pulong sa Dios. Nga kung ikaw mutuo kang Ginoong Kristo nga imong manluwas, ikaw maluwas. So sa imong pagkaluwas, tagalangit ka naman, mao kini ang mga paghulagway ka nato. Although dili gyud ni ang hingpit nga description apan kutob sa atong maabot. Pinagi sa itong nakatunan sa pulong sa Dios. Ang langit, lugar kini sa himaya. It's a place of glory. Lugar kining gitawag og home sweet home sa tanan nga mga magtotoo, all believers. It is a prepared place for prepared people. Kaya ikaw luwas naman, you are a prepared person. Unsa pa? It is so much better to be there than the best experiences of earth. Unsa? Di gisulti dies 1 Corinto 2:9. No eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Ang wa makita ug madungog ug ang wa gayod palandunga sa tao mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Dito sa langit, there will be no more pain, no more suffering, no more crying, no more hunger or thirst, no more tears, no more night, nor sun, nor moon. Wa na kamatayon. Revelation 21:4 o Revelation 22:5. Kung imong basahon ka na diyan sa Biblia. Ang atong kinabuhi dito sa langit, hingpit, will be perfect and fantastic. Mabulok kundi na nimo ka na matugad. It's going to be fantastically awesome. In fact, it is humanly indescribable, beyond human description. Apan, ania pod ang description sa linaw sa kalayo. Mao ni destino ni Satanas ug iyang mga demonyo, dili ni destino sa mga tao. Wa man na. It was not originally created by God for members of the human race. Nausam na lang ang plano nini, inay dili bot ang Dios nga moadto ang tao na karon gumikan sa iyang paghimog desisyon nga dili siya moadto, mo kini ang description sa lake of fire. Moadto ang dili magtotoo. Mo kini gisulti dis pulong sa Dios nga he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Wrath of God, mo kana ang linaw sa kalayo. Mo kaning description. The ultimate destiny of Satan and his angels. Matthew 25:41, Revelation 20:10-15. It is a place of torments, kasakitan. It is a condition of unspeakable misery. There is everlasting fire where their worm does not die.
the fire is not quenched. Dili na mapaong kanang kalayo diha. And then, there is blackness of darkness. Jude 1:13. The smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night. Revelation 14:11. There will be weeping and gnashing of teeth. There is forever eternal loneliness. Once there, wa na kay pag-iskapo niya na. Hangtod sa kangturan, anha ka na. Sa pag-ago, sa pag-anto, sa tanan, forever. Ato laning ipadayon, ugma. Di nilang una kita kutob, magampo da. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdugang ug pagbatinaw ka namo bahin sa imong protokol nga plano sa among kinabuhi. Salamat dining imong grasya, pagtudlo sa imong pulong pinagi sa balaang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.